Tulo ka mga lalaki nga namaligya og peking gold bar ang sikop sa entrapment operation sa kapulisan sa Bukidnon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nakadawat og reklamo ang mga personahe sa Bukidnon Provincial Police Office Intelligence Unit na adunay pipila ka mga individual nga nagalibot sa Purok 1 Dulogon, Maramag, Bukidnon o nagatanyag og mga gold bar kuno. Hinungdan nga usa ka buy-bust operation ang gipahigayon sa kapulisan nga may resulta sa pagkasikop sa tulo ka mga sospek. Nakuha sa ilang posisyon ang usa ka giingong peke nga gold bar, 30,000 pesos nga bodol money ug ang 1,000 pesos nga buy-bust money. Adunay magpaila nga usa ka lumad nga allegedly mo katuya katong nahukayan na siya gid ang mupamatuod no nga ang katong gold bars is siya gid mismo nga ang nakakuha ni adto og tinuod gid kato. Inana na that is why ang uban pod nga mga kliyente nila is mo tuog gid sa na legit gid ang mga fake gold bars kay aduna magimo pa matuod. Ubay-ubay na sabkuno ang nailad sa grupo nga nabaligyaan sa maong peking gold bar sa kantidad nga 30,000 pesos. Wala una panganli sa kapulisan ang tulo ka mga sospek ug wala pa sab gipaatubang sa media tungod nagpadayon pa ang ilang hot pursuit operation alang sa laing tulo pa ka mga sospek nga nakasibat ang mga dinakpan mag-atubang og kasong syndicated estafa. This is not new no. Daghan na pod kitay nga dakpan pod nga susama nga modus operandi. Nanawagan pod kita sa katong mga nabiktima na sa susama nga modus operandi to file complaint sa ato ang kapulisan para nga kini nga mga insidente is atoan na kining mahulong. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.